Firecrackers nara dinhi sa SRP gyapon kilid sa SMC side. Okay. Di makita ninyo diri mga maayo no, mga nindot nga mga pabuto, mga ligo no, mga nindot, mga colorful kining ato mga pabuto diri. Dili gyud ingon nga gidali-dali ni sa paghimo kun dili smay gini pagkatrabaho. Unang kamo, pwede pa mo makaari ugma og sa sunod adlaw. Dispira sa tubagong tuig nga kami nagandami din maghuwat din ninyo nga mamalit mo diri sa mga produkto nga minus-minus gamay ato ang presyo. Sir, until ko ba mo diri mga buntag o kadlawon sa January 1. Okay. Ang ato yung pagpamaligya magsugod kita gyud og alas 8 sa buntag. Nga mo end up kita og 10 o'clock in the evening. Okay. Nga ini-dispira sa bagong tuig, musugod kita kadlawon That is hangtod December kita 31. alas 11 pasado sa gabi. Ang uban gyud dinhi ari na gyud mag New Year diri. Pero, Magtapok man sila silang pamilya ari diri sa SRP. Murag bula The pa rest day hapit tanan uli ginig balay. Adto gyud magsaulog silahang balay gyud magtapok sila. So mas may nga dili ta pag 11 hour para sa nga dili mapatigbaw ba to ang kuan ang social distancing. Okay, mo lagi na musayo-sayo ta o magkinsa tong gustong mamalit diri sa tong mga produkto diri na daghan diri yung kapilian ninyo nya sayo-sayo lang ta kay para at least dili sa ta magkadnagi tay mga magkadistansya ta sa tong mga mamalitay ug hamugaway gyud itong paglihok-lihok nga musayo-sayo ta. Okay. Salamat sir. Sige, daghang salamat Sige. sa. Salamat sir. Mulibot ko sila. Sige. Okay, ang mo to ang spokesperson sa Pyrotechnics and Fireworks Retailers Association sa Monidri. Nagubasang halin. Okay ra? Okay pa, okay naman nun, sir. Minaw-mingaw pa. Pero mingaw gito so kway ganito no. Oo. I see. Ito na to Christmas lang kita kuan. So mo nila mga super ang kuan. O say mahal din nga pabuto madam. O say mahal din nga pabuto. Ato sa ning kuan ni kay para sa mga kuan sa mga viewers ato sa Super Balit Cebu ang mga fireworks and firecrackers diri sa SRA o kinikilid sa may SMC side makapalit paghapon mga pabuto diri tuod kay human sila nga giaprobahan sa ato mga kagama sa ato mga buhatan no sa kaning kagamahanan nga moy kanang ko moy gitahasan sa pag-issue og permit nga sila magapabaligya dinhi mao nga pabuto but walay TOROTOT ang kaning kuan kaning kuan diri kani pala ka rounds 10,000 rounds. 10,000 rounds so ko ba 10 mil ka buto. Oh, 10 mil ka po to sir. Si Sumarino Association 3 mga ka-super naasa sa Kuwaitis no Oh. Kuwaitis na pigulo sir Manlay pa po sir, papa bawal. kaya o siya kani o siya daw kani Bengala. Bingala. So usay ka nang kuha sa kanang pabuto nga nindot og kusog ay kanang simple ba nga kusog ang kuan. Mura ko baga simple og labok tapos nindot pa paminaw ng buto. 1,000 rounds naman siya. Ang kaning kuan. Banana naman dito sa din. Kani usa ni sir? Arlequin. Ha? Arlequin mo. Arlequin so mo ni nice silver rain. Ko na ay the billionaire. Nindot di kay mo dato tadi the billionaire. O niya ay kuan beautiful decoration. No mo ni siya. Ano siya tawag ka sir? Kani. Ano siya tawag ka sir? Beauty in the sky. Ha? Sky beauty, sky beauty. Sky beauty. Kato nang Sky kuan. beauty o thunder. O thunder. Yan kani sir. Okay. One small triangle. Small triangle. So mo ni no. Pero ang atong awal kasi no nga sa to mga kuan nga mga ay di mo punta bubalik mga tong mga minor. Wala jud. Wala jud minor sir. Ay Yeah. siya. Salamat. Kasi ito mga sir? Joel Ruiz sir. Jewel Ruiz siya ikay mo sawa. Oh, Jocelyn. Okay sige, salamat kayo. Yes, salamat. Kailan mo katuig sir kakuan nga kanina maligya. Since 2009. Pero so far karon nga mas makayunta nga doon nagkabaguhan ang kaning kuan kaning pagbaligya o kaning atong kita ron. Oh, doon kita lagi ron. kabaguhan sir kay ningaw unya mo siguro sa pandemic hinay jud lahi jud sa una. Nagsugod mo siya sa bagbanga bigyan sa lang. Kuan. O sa pizza. Pizza 20. Sa 20. Kahit para sa una kung kaning kuan kasagaran 16 no, abre naman. 16 abli naman mi sa una.
Pero karon murag ni Oh, Kagin. tungkol sa pandemic kanang. Pero nagi ba nga atong gisunod ang health protocol? O na, sunod Japon sir. Sige, salamat. Nakatawa, wala office masukan, wala. Sige, salamat si Sir Joel Ruiz, no? Sir, salamat sir. Okay, money. So, auhag no sa tubaga subualon nga mga mahiligos pa boto na dire. Anya na po dili ang atong nagkuhan naka bante kanunay no ang atong SRP Torre o ano ni ang inspection team no sa kuan sa kining city government mga igala mga super.